taliwala sa kangit-ngit ni Hagi ang bagyo. Mga kasing-kasing nasamdan, mga luha midagayday, apanayaw pagkawala o paglaom, adunay kaugmaon. Ang paglaom mo sidlak human sa unod. Bisan pa man sa kalistanan, ug ang bagyo nga niyagi, ayaw kawalag paglaom, kayang adlaw mo sidlak pag-usab. Paglaom magmadahugol, bisan na sa magkahiusa ug magtinabangay. Bangon ta, padayon ta, kahayag mo abot sa atong mga kasing-kasing. Ang tagusa adunay kusog nga anaa ka nato sa pagbangon, pag-usab, mag-uban kita. Bisan unsa pa ang kalisod, kita mo lampos ang paglaw mao ang atong bituon, giya sa katapusan. Ang atong kusog anaa ka nato sa pagbangon, pag-usab, magtinabangay ta. Bisan unsa pa ang kalisod, kita mo lampos ang paglaw mao ang atong bituon, giya sa